Hello mga ka-listeners, maayong gabi. So happy Sunday mga ka-listeners. Ug ang oras alas 8:28 mga ka-listeners. Ug mag-upload ta karon sa naghinapos nga sumpay no, part 14 sa ang gugmang buta. Dakog mata no. So mga ka-listeners, pasensya kayo kay wa pa ta ka dugang og upload sa mga lintin drama no sa ato ang isa ka channel katong RMN Drama Listener. So pero na-upload ito tanan ang drama pag Bernisan Ahoy Bisanto no, Bernisanto. Lintin drama karong tuiga. Nya ako pang nahotdan magog space akong cellphone mga ka-listeners mao na nga open ako ma-upload ang mga 2019, 2020, 2021, 22, 23 no. So ang ako inauna dai itong 2019 no. Mga ka-listeners. Bali 4 hours kapin to. Nya karon nahunong akong edit kay nahurot ang storage ng cellphone kay taas magod. Nya ang uban sad i-block sa YouTube kay tungod sa mga copyright ba nga bigatin kay mga music mga listeners no. Una nga sa mga namay ning request no si Sarian Kabaong no nga i-upload tong mga niaging tuig nga lintin drama no. So ay kabalaka kay punpohon malugaran na no. Sa pagkakaroon lang kay napuno ang ako ang storage sa cellphone no. Nya sa mga wa kahibalo no, i-subscribe niyo ang RMN Drama Listener. Muna ako ang channel sa una mga ka-listeners nga ito yung ginooghimo para sa mga drama no nga muna ako ang channel sa una nga ka-vibes po ni Gios Gipmerk no sa una. Nya ako lang gigamit karon kay aron anata mag-upload og mga drama nga wala na ako gi tanggalan og music no. Kay para bisag dili samtang gapaabot mo sa atong drama nga maka-upload ta. So maka-upload ta dito mga drama sad nga taghuwat sa ba. Yang di lang nako tanggalag music. Dili lang nako i-monetize kay kuan para dedicated ako na ninyo no. Natong tanan kay mga pamalandong man itong upload ha sa RMN Drama Listener. Nya karon mag-upload ta sa ang gugmang buta dakog mata no sa part 14 naginapos na ni mga ka-listeners no. Unya tingali ugma maka-upload po ta sa katapusang sumpay sa ang gugmang buta. So ako ning paningkamutan kay aron makasugod na ta sa drama nga ikaw ang akong kinabuhi mga ka-listeners no sa part 1 no. Nya ako sa ning humanon daan kay lain makayog mag-upload ko sa ikaw akong kinabuhi nga pa na ko ni mahuman. Mao mo to akong ipuli mga ka-listeners no. Nya kanang sa mga salamat din ni Isim no nga ming hatag og pangpalod no. Salamat kayo Isim og ni Ma'am Cecil Ruben no. So ang Ginoo ray magbalo sa inyong kaayo ma'am no. Nya dila ko magpalabig shout out ron kay aron dili taas sa tong intro. Nya mao to mga ka-listeners sa sunod lang ko mag shout out mga ka-listeners kay murag manirado na ni simbahan no. So mao to mga ka-listeners paminawan niyo ang part 13 sa ang gugmang buta dakog mata. Tuon, ikaw inday o ako nang naasawa daghan pagi. Hi, hello, kumustamos? Ni ana punta. Og hapit na gyud matapos ning atong sugilanon. Maong ayaw gyud taon ninyo si Piata ang pipila na lang gyud kapanid sa kaagi ni Undoy og Titina. Pero sa dili pa tamo padayon, dili nato kalimtan ang Ginoo. Lord, sa makausapa, daghan kayong salamat sa imong gugma nga rinamo. Diin nadawat namo ang tanang grasya ning adlaw. Gidayeg o gihimaya ka namo Ginoo. Okay, magsugra ta. Ang miagi, dili di ay si Titina ang nakita ni Don Solatorio. Si Kuala di ay kini sa sigig huna-huna. Ang babae nga iyang makita, mula na lang yun og si Titina. Sa kalagot, gipadagag kalit ang auto og nadakdak si Kuala. Si Undoy usab kitang baga ni Usting nga mangita og trabaho para sa ilang umaabot. Miabot si Titina. Og nakadaginot pagod kini kay wa diha si Usting. Unya, gipakikisultihan ni Don Solatorio si Imon og Akang. Namuiboy kini sa duha og gidasunan nga gusto ang pagpaningil ni Rigner kanila. Si Blas niya tungtungura, buot muli kay kang Don Solatorio nga didto sa ilang imon. Apan gitawgan siya niini. Mga higala, niyang lang sumpay. Siya naghinapustang sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Ambut pa uy, sihig kong mata. Uy, ang akong cellphone.
sulat tuyo kining mitawag. Sumay akong buhaton ini. Unsa man. Kapila na ni siya magsige panawag na ako. Wana ko ini. Impas na ko ini. Karoon ka ginakuplas ng malakad ako. Kapilan ko magsige panawag. Wa din ko tumaga. Karoon ka lang. Doon ako siya bahay. Magkalago ka. Wa siya din eh. Usbon kong tawag sa cellphone. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Animal. Wisit, di na makontak. Ipalagot yung kunin mo, Blas. Ipalagot yung kunin mo! Maayo kay nasuroy ka, Lani. Oo, giarigid na ako nga akong amiga kay gimingaw ko. Salamat, Len. Naunsa man ka? Maayo pa ka. Pero sila sa papag si Mama. Nagsugod na pud ka anak ha. Dili lang na ako tuyoon, Len. Ayaw na anak good. Mabdos ka ha, ay talimot. Dili na makaayo sa inyong baby ni Undoy. Dili lang na ako kapugdan ng akong kaugalingon, Len. Bibi, change topic na, bi. Hain man des Undoy. Kuan, milakaw. Nangita og trabaho. Mao ba? Maayo noon. Pinanggagid kay kang Undoy no. Pero artista naman siya sa entablado. Unya, nangumama po na sila sa Neosting. Bitaw. Pero mas maayo manggod nga naapoy laing kapangitaan, Len. Dili ba permi nga may salida sila sa Undoy. Unya, sa pagpangumapod, dili sad sa tanang higayon nga abunda ang ani. Usa pa, dinhibaya sa atong bukid. Kasagaran sa atong maani. Kung dili man gani igo-igo nga ibayad sa atong mga amuroso. Kuwang gyud. Mao bitaw. Wa man ta mabuhi sa pagpanarbaho dinis bukid. Hinuon, dili kita magutman basta magkugi lang. Pero sa utang kita nagsalig. Kining unsa man hituod ang inyong mga plano ni Undoy din? Nagplano mi si Undoy nga magpakasal, Len. Uy, hala! Kanindot! Nagpasalamat og naluoy kay kong Undoy, Len. Bisan tuod, minus ang pagtanaw sa uban niya. Bisan nila papaimon og mamaakang. Pero gusto gining ipakita nga makaya niya ang pagbuhi nako og sa umaabot na mong anak. Indutan ninyo, uy. Suya man lang ta. Ikaw, gyud. Bitaw, lahir ra gid no kung may nagmahal sa. Oo, gyud. Si Noy Usting di ay? Si tatay. Tuwa taon. Nanguhag utanon kay mag-utan mi para sa paniud to. Na may buwad pinikas nga gisoroy ni nang narsing ganiha. Amo tong isubak. Hala, kalami good ana. Pwede ari ko maniud to? Nganong di good? Okay kaayo. Hasta po titin ha. Ani po tumyod to ha. Kuala? Hala, ginero ni Kuala, kahit lagtong nga. Ang pigkamaray magtingog-tingog. Dili mo malingaw. Ako ba ay nadalag alegre? Bitaw. Pero usahay, ikaw po'y magdagdimal. Sayawon ta mo ha. Charan! Pit, senyor, kang pala, kini. Pit, senyor. Kinigis Kuala, uy. Papadlong, aroy ay. Pit, senyor, kang titin, kini. Pit, senyor, pares ilang anak ni Undoy, kini. Giapil pang bato, napas ibong tiyan. Sagdi lang na si Ellen, uy. Iyahapon na. Siya mo tubos na to. Di man tang makamaong mo sayo og sinulugod. Okay, ay po ayo ha. Unya, mutuyok ko. Pit, senyor, kang Lenny, kini. Pastilan, Kuala. Kalain, uy. Uy, Kuala. Uy, buti bayhana. Uy, patutuyok. Uy, wali sa imo sayal. Halo, mo ni ka mamanti. Bayhana ka, uy. Wa, gaba. Uy, Kuala, uy. Naunsagot taon ka. Ganun wa man ka magpanti, uy. Huno na, Kuala. Huno na ko, be. Hoy, ano ka mamanti. Uy, bagag
yun ni mo, uy. Wala lang kumamanti kay ingon man si nanay be nga may pagdili mamanti kay tangtangon raman tapon ng panty be. Unsa? Alam ni aday mo lutugutan ni Noy Usting tino. O bitaw Len, parehas na sila ni Undoy. Lihero kayong mulutog sudan. Ngayon naman to, kuala. Nawa man. Tuan na tayo Usting. Okay, nakapaniod to naman. May uli na. Nga po tayo butong o na. Oo, lami kayo na. Kung magpaniod to na, akong tagagatas. Oh. Bitaw, akong di ba pauli Noy Usting, uy, yabag kang bayana. Naglaag-laag, wa mamanti. Unsa? Oh, always ready. Sama ka na Noy Usting, uy. Anay, butong ha na, napipaso ha. Biyanta sa mo ha. Ikaw day tay. Wana, naguna-una na ko. Istorya lang sa mo diha kay magbayad pa ko gabas diri kay may panlayon pa ko. Wa palagi si Undoy tay. Ingon siya ni siya maniud to. Ni ate ito ron, sige lang. Nalangan lang tingali, kajat. Asa naman din is Undoy, uy. Gimingaw na kang Undoy, no? Hindi manggod. Ingon manggod siya nga ni siya maniud to. Wa ba in taong tumagbaon, basig napas mo na to. Pinangga gid kay niyas Undoy da. Wa nay sama kabuotan ni Undoy Len. Wa gyud ko magmahay nga siya mo'y nahimong amahan sa akong anak. Ay, samot man kog ka-es ani ninyo eh. Bitaw eh. Nagtatay na di ay kang Noy Usting? Oh, ha? Oo, Len. Mao may gusto ni Undoy ug ni Noy Tatay Usting good. Total, ni ana man ko tipo nila. Unya magpakasal naman unya Miss Undoy. Pero musugot ka sila si Noy Imon og nang akang tin nga makasal mos Undoy? Ha, tin? Bisan pagmataw na unya ang anak nilang titi na og Undoy Imon. Dili og dili mahitabong mudawat ko ni Undoy. Di gid ko makapasaylo nila. Nakaingon ka anak kang. Kay wa mo pa man makita ang umaabot ang apo. Hello man. Mura man hinog mi balimbing ka na. Tuan naman hinon ka mo dapit gatong Undoy. Dapig ba oy? Misulti lang Hello ko. lagi. Kanang Undoy mo ay miguba sa atong mga damgo sa kinabuhi mon. Paunon ko hangtod sa akong kamatayon ang kasilag ko nila. Imani ka na. Kang. Sultis tinuod ha. Unsay nadugayan ni mo doy? Ingon ka ani ka maniud to. Unsa na gud oras ha? Gabi na. Tingaling nakakita ka gwapa dito ha, mong nadugay ka. Sapa di eh. Wa tayo makalabaw ni mo diri sa kundughan eh. Nadugay ko kadito ko sa security agency, may fill up ko form dito para training. Sigurado ka? Wa ka mamakak? Mamakak ko taon. Aron mo tuo ka? O niya o. form sa nga akong gipilapan o. O, tanawa. O. Lagi ha. Basta ha. Misalig na bagit ko ni mo doy. Mahal tabaya ka. Papakulay din. Mahal. Uy, Undoy, uy. Mangulis ay. Saan lang ko? Ang gutom ko. Suyip lang ko sabaw. Kum ni hapon. Unya ko pa ka man ni hapon. Kanada imong kanon. Makapas mo biya ni. Uy, mura kay skin day. For the first time in my life, everything is clear. Sigurado kang malawat pagka sikyo doy? Oo tayo, Sting. May pasaling mas nikuan ako tayo. Naamday sa trabaho sa security agency ni Noni Hain Kadto. Security agency? Security agency. Kuriti. Unsa mo tayo? Lagi mo, pareha na. Nakatiguan ka din mo kaklitok. Kinsang kuwal ba? Kuwal, trainingon. Ako una ko makatrabaho. Sino'y kuwal, God. Katong hipis, tano din sa ato sa una. Dili man training ang asawa niya, oy. Ay, mo, katoon pag di ka tayo, oy. Ay, si kuwal. Si kuwal tayo. Huwag ko kinumdum. Tawa man ka. Bisag mo na diri mo basa tawa sa taman. Gidi mo tayo. Basta kuwal. Basta kuwal. Problemahon taman na unsa man tawag ka. Ay naniguro man ka trabaho ka noon eh. Okay na. Sa man okay na.
Ay, best friend ko mo sa una. Oy, siya ko yung bagno sa katong sapal sa lubing mo itong asin. Kaya siya ko yung katambal sa imong kagit sa imong lubot na. Kung saan lain na sa nang imo. Ay, bagnusan ko yung mayat Sa tabagkak. Oo, si Kuwal! Ay, buhi pa na siya! Buhi pa matay. Ako yung pangutanon, ha? Nangutana ka nga, nusa ka mamatay, ha? Mau ka patay karon. O, dugay kay kaagay. Usban na. Ay, manghapak kong tabla. Doon sa gusto, pag-agay na kong tabla na manghapak. Ay, ka na. Muna sakit. Tatay siya, oy. Pagtarong kaya mo kasawa ay hitina, naanaon eh. Samang ka? Pa man sa nanak asawa, kay mo pa may makasal. Ay, parehas na noon samang ka. Nagtipo naman mo. Bisan ganig dili pa ni mo siya asawa, nagsige naman gani kag si kas advance niya ka anak ka. Good time. Doy. Ay, daytin, dali, lingko di. La. Sabak. Ayaw gud pag inamaw, Doy. La. Dali ito pa nako, sang dinas natay. Bigaw nagbubutohanan. La. Asa mo ka nga naglingkod mo diri. Istorya sa diya. Ay lakaw. Okay. Abi ni mo dito nonay. Pasalamat jud kayo kung ni aka. Ni anak ka din eh. Kaya nanay, makabadlong ining undoy. Nay, kaya mutukar yun ba ning pagkaamaw ni tawhana? Naa naman ginan niyang pagkaamaw, tay. Asa man din siya maliwat? Oo, sa nagligwat. Ay, kung siya di ba words good, unsa man ka, oy. Sorry, Tina, ha? Sorry, Nay. Kasabot ako ni mo, tay, oy. Asa man din maliwat? Di ba nagligwat? Nga! Dili ba, peligro man ang trabaho sa sekyo, Doy? Kuyaw man na. Wa day ning trabaho. Saan day nga gamay naman tagrado. Okay lang na kung sikyo, oy. Usa pa, namtay Ginoo. Salita niya, di ba? Wa day lang hiring dito. Oh, naagod manager, pero may bakanti. Naayos ang bakanti, pero stop hiring lagi. Unsa man trabaho, Pagkatag-iya. Pagtarong, good, Doy. Siyo na sige namaw, uy. Hindi na ako maginamaw, promise. Kanos aman magsugod ang imong training? Kung mapuhon ko, masabitan na ako mens, sugod ako na training, day. Ano mo katin? Maayo ang tag. Mag-uban na nila dito papaimon ug mamaakang, Doy. Basin di ay kun makadawat sila nato kung mag-uban ang duha. Tin. Gusto ko na kung magpakasal man ganita, Doy, naagid sila si Papa ug Mama. Kung di sila makadawat na ko, Tin. Nato. Kung di sila makadawat, di ka makasal na ko. Ha? Dahil na? Mitutok ramang ka na ako, Tin. Di ba di ay? Nga nung dili man. Pero lahi ramang good ko naa sila. Nga madawatan nila, di ba? Oo, good. Pero sige lang. Saligtas Ginoo, day. Di ta niya pasagdan. Mag-uban niya tanga to nila. Ug kung mahimo, dadon nato si Tatay Usting. Oo. Ato nang sabutan ni Tatay Usting. Karapag ko na din sa likod, Kang. Ay, manapog laba. Manapog na kong hay-hay ang mga linabhan. Dali, maniun po na tao. Kaulay kaon dito mo na. Ako'y gana. Ay. Kang, kung magsigi kag ingon anak, mudaot yung ka. Dagdahit ka, no? Manukol man saan ka, Kang, oy? Diet stongon ni mo. Isa may ginang mo kaon anang giluto ni mong sudan nga utang gisubakag luy ang tangad. Bisag buwad bulinaw na lang unta to. Ay, saon pa man nga wa may laeng maluto diha. Giuli sa nimong kwarta ni Don Solatoryo. Hindi man tato na ako iuli ba? Hata-hata raman tatong ako nga iuli. Iyo pong bitawat. Ay, paita, yun ay pobreta Kang, no? Bisag usaw ko na una. Mas maayo pag yung dato. Dukol again! Seryoso kong nakiksulti ni mo, ha? Gimingaw ba akong titina? Kay kauri ay, ako po. Natuod ka na to titina silang gusting mo. Sakita sa kong dugahan, oy. Tingaling mamatay ko, adik ka lagi, ha? Tingaling di na ako makakita titina mo. Kang, ipagsultian na, oy. Wala naman po mapakita sa rig na rin sa ato. O sa pamay ato. Maubitaw na akong ingon ni mo. Nawa.
Dili lang yun kang kaagwanta kung dili ni mo magkita sa titina. Oh, saman. At tuon na to siya. Pagsulti. Ha? Kang? Naganang gwapa din is Baldong Rignirwe. Sila ging tanang gwapa. Pastilan, gwapa sa kani sila. Dili ngiob ang suga, no? Na, dong. Pastilan. Eh, kalma lang, Dong Rigner. Hapit naman lang dili ka mo ginhawa, oy. Paim na po ko ining mahalong bino taon, oy. Bebe ako na po. Sige man lang ikaw. Mura ka bayag, mura ka nag-inom lang og tubig. Tang kuyawas sunog tinaya na dong. Ang tudkat Blas. Dili gapon ko makatuo o makadawat. Nga tuwa na si Titina kang Undoy. Og iya kining napamabdusan. Hunya. Kung sa may plano ni mo dong. Ha? Atong patyon si Undoy. Pagsulti lang. Ha? Sa may huna-huna mo, Dong Rigner. Ingon anak na bagid ko kadesperado, Blas, ha? Nga mao man ay gusto mong akong buhaton? Ha? Ha? Dong Rigner. Way problema, ha? Kalma lang mo. Padayon mo sa inyong kalipay. Mubayad ko pilay akong damage din his bar. Bisan ka mong tanan! Pwede ba na akong bayaran? Okay? Dong Rigner, dong, itaw na ayaw lang kayo palagi. Pag-usok, dong, pastilan, madisgrasya ta, hubog na baya ka. Wago mahubog, Blas. Ha? Wago mahubog. Nagkainom lang ko. Napag-usama yung panghuna-huna, ha? Bisa. Ayaw kahadlog nga ibangga na ko ning auto. Dili ko gustong madamis ni kay mahal kayo nga akong pagpalit ini. Kung ni Desmag manggani ni nako, maayo pag paloksohon sa bridge, di ba? Ay, pastilan sa Rigner. Eh, gusto pa taon kung mabuhi dong ayaw taon. Mao nga iya kong tudloig, unsay angay kong buhaton, Blas. Kaya di ko bugo. Nakasabot ka, ha? Di ko bugo! Dong! May auto tanging kasugat! Magas mata! Dong! Mayon tag na Titina kang, no? Doon lang ta sa ilang usting ay. Mon, ikulbaan ko. Usay ikulbaan? Ayaw paghunong, ha? O padayon ta? Dili na. Di na ko mo padayon. Usay dili ka mo padayon, ha? Pauli ko sa ato. Ay, Kang! Hota ko! Kang! Boy! Paimon, maakang. Tin, may bangon mo kang ano ka? Nagdamgo ka? Wa ko magdamgo doy. Murag nabati na ako ang tingog ni Paimon ug maakang. Ha? Magsusi ko. Basig niya sila sa papa ug mama. Tin, wat ako! Uy, tao, di ba? Mingaw palibot. Basig, gali mo ngawag ka lang. Wa pa ko matug, doy. Wa ko alim ngawi. Doy, kamo na.
Tay Usting, tay kami ni Tintin, tay. Mura sabkog may nabati ganyan nag-istoryada, pero sa ako rago dito huna-huna. Parehas mo si Tina tay nga nabati, tay. Pero ang iya kay, kuan, mura ko no, ang iyang papa ug mama. Kung ingon anak tay Usting, dinhigit sila si Mama Akang ug paimon dili pa lang dugay. Ha? Unsa? Ay, tungod og alang sa paghatag og kalinaw natong tanan. Labi na gyud ninyo Titina og Undoy. Na, sige. Muban ko niyo nga to nila ni Imon ug Akang. Tay Usting. Salamat tay Usting. Daghan kayo salamat. Kun mao, unsa pa may atong dugayan doy? Tay Usting. Tan mga to na ta nilang paimon ug maakang. Sa iyo pagkaning buntag, nag-iningon na kaanak kang sikik hilak. Iwa pag kita mo kaon o pamahaw. Isag mo inom na lang tatag kape, oy. Uy, Kang. Pasag di ko mon, ha? Pasag di ko. Gusto na kong mamatay. Maya ni mo, Kang, oy. Matay ba, oy? Ayo! Kadiyot na, may nanampit. Tanawon ako, ha? Akang! Oh! Paimon! Titina! Titina! Kang! Si Titina! Niyaga itong anak! Unsa? Titina! Titina! Nay! Maakang, paimon. Titina. Sabi lang na sila, doy. Ako na to kinsimot na nila luha ang paglumba nila gilak. Bayaan sa kaso sa doy. Biyaan sa nato. Ayo, tay. Mulis din na sa ato. Ay, biyaan sa lagi nato sila. Tagaan na to sila ngayon. Tara. Maakang, paimon. Sabi na ko, di kalinta na lang yun ko di mo, Titina. Ngawa na kamuila pa na akong imong ina. Dili na mahitabo, Maakang. Dili ka na mahitabo. Abi na kung dili ka na mo ilapan ako, Titina nga. Imong amahan. Dili ka mahitabog malimtan na mo, paimon. Maakang. Mahal ta mo. Kundo naman tay mga wapag sinabdanay. Dili na babagsa ako pag-ila ninyo nga akong mga ginikanan. Nay. Nagpasabot ba ka na, Titina? Hinihi mong pagbalik sa ato. Di namin mo biyaan si Papa mo, Imon. Bitaw, Nay. Dili na may makatugot ka. Umiyak ka pa na mo. Pero Pa, si Utoy. At tanawa, maklaro na ang akong tiyan. Among anak kinig ako kibaptos. Hangtod pa na gihapon ron. Dili pa ba na mo makadawat niya? Ha? Ma? Pa? Pa? Kang? Ma? Dili sayon kinigitabo, Ate Tina. Dili sayon. Ang buot mo bang ipasabot, Ma? Kaya dili mo makadawat niya? Ni Undoy? Mao ba? Kang? Hilumon. Ay sige, Kang diha. Kang karon. Sige lang, Ma. Okay lang. Okay lang, diligapon mo makadawat ni Undoy. Pero gikang subo ko, Sab. Nga muuban ko nila sa ilang pagpauli sa ila. Titina. Sorry, Ma.
Sorry. Titina, Maimon. Sorry. Hatagi may kikayon sa pagtimbang-timbang niya ining tanan. Kay... Ug hantod ka sa maabot ang higayon. Nga akong gilauman nga makadawat mo niya, ma. Hantod ka sa apa man. Kung dili mo makadawat niya, sama ra sad gawa usab ko ninyo dawata. Naunsa ka to sila sod, testing no? Wa man magawas si Tina, tay tingali nausab yang unaw-unaw, di na siya maulis ato. Tay palagod pagkahugaw lang yun mo na di eh. Pwede kay salik ni Tina. Di pagutay, ganin nargo silang istorya. Wapag yun sila, si Arwa pa mo man. Hilom na ina sa magbuot, balitag wapas lang mo mag-istorya, noon sa matawag ka. Ano ba mo tayo eh? Ikudrahan ba ko na imong naakang? Ato ko na ko. Ay, hindi. Papundo ha. Pero tay. Papundo ha. Ha? Watas ato eh. Ilaning lugar. Ilaning bay. Kung mamugos ka, na, pwedeng makihata nila ang unsa kiha na? Kuan, basta makiha ka. Pita. Problema ko pag tunin mo unsa kasuha, unsa man ka. Pares god sa basketball god. Ma-illegal ka ana. Pares anang dili nimo madribble ang bola god. Legal man na. O di ay ka ng illegal travel. Mana ano makiha ka illegal travel ana. Illegal travel kung kiha tay. Tuya mo ka di ay. May basketball na. Ay pagbuot kay ako nagsulti. Ikaw ito resulti. Pero study na, illegal travel. Kasabot ka ko sa illegal travel sa basketball na eh. Wa, saan? Muli ka kasabot ng basketball. Reklamo pa hasta. Ikaw tayo ba? Kasabot mo ka, no? Di mo gani ka kamaumuduwag basketball? Kasabot ka no, taon. Basketball. Di ko kipamuduwag basketball. Basketball na lang. Saan mo magduwag basketball? May kikuha na yun sa una. Bebe, saan lagi magduwag basket? Sa yun. Shoot, hindi ko man dribble. Gatawan na. Dahil magkakatawa nga, no ka? Gatawan na naman kay ka. Nga naman. Noon sa man ka, eh. Huwag ko magpataka, eh. Taka lang ka, taka. Kali dede i-shoot, unya, dribble. Dili man na basketball, imong duwang impusabot na, sumisumoy matao na, tulbok baki man na. Unya, manakla din ni Wow! Di manggod ka, ana, mo dribble ini-shoot ni mo. Ay, mag-unsa mo, de. Maghubo ka. Una pa na ni mo. I-shoot. Mau! Nung hilak mo ka. Kumusta ninyo pa nagsulti? Makigsulti sila sa papa o mama ni mo. Ninyo tayo, Sting. Oy, di pwede si uli lang, Dayten. O sige ko, tay. Kita igingon niya ako ra. Hempod. Ano ba? Ikaw mo duha. May coronavirus mo? Coronavirus ba, oy? Tuwa naman na sa Wuhan, China, oy. Wala din bukid sa ato. Oy, nganong ni among mga hanggawa mo? Mon, dili hanggaw amongan, Mon. Si Osteng ko, o kinisiyad siya, si Ondoy. Kibaw ka. Kibaw, bitaw kong kibaw ka. Ang ako pa, Mon, ka na nga, pwede man tag maghinay o hinay lang istorya ba? Hinayon na natong istorya ko. Kung maghinay tag istorya, ha? Magdungog na ita. Kahakpianik makiha. Diretso akong sa toyo ninyo. Ako an manggudi kami doon ay toyo. Ingong titina magkikisulti mo na mo ko no. Kinsa man ay mi anhe nga kamo man. Sa ato pa kamo doon ay toyo. Mao ba doy? Kita doon ay toyo doy. Oo tay uy. Kita lang ro dali. Mo ba klimot sa kuda. Sige mo makaha. Mao la to? Awa pa min kasulti mon. Wala sulti. Kuan ka na ang ato ta ba. Niya na magyud ni. Nagkaana namin gini sila si Ondoy ug si Titina. O sila ka na? Bastos sa imon. Si Imon, si Imon, wag yun kasabot. Ay, kuan ba ka na nakasinabot naman yun sila? Yung tungod sa ilang wag kapugi nga pagbati, maong ni Mablo si Titina. Ang amo... Kaya awagan man ang anak mo. Ay, awagan ako no ko ayun unsa. Pidamon. Manguwag man kainin ang iro. Ang tawa pagkanga mo ay naglaog sa iro. Wa mi iro ha? Maong ayaw may parehas ninyo. Ay, si Imon. Murag dili kay bawang mag-iniro style da. Wa kuha ng iniro style. Binaboy style ning ako. Hilomon ay. Muro sa tuyoyoy. Di ba to kinanding style? Nasamot. Para magsinabot yung tayo ron. Ay, di ta magisgot og what's the style ay. Bisag unsang style pwede. Pero pwede ba diretsohon ninyo unsay inyong toyo? Oy, tutas gawas magsulti be. Kanang naas titina. Dili kay kamura. At tutas lingkuranan sa gawas. Imon ba?
kining among pag-anhi, da nagod og pamay ba? Kay nagkasinabot naman ang atong mga anak. Unya may resulta naman. Ang amo nga kuan ba magkasinabot mi ninyo para sa magkiksabot mi ninyo para sa kayuhan nila. Kining atong mga anak. Ngangkon uroy ka? Kagwapang titina. Kapangit sa imo ha? Tama! Uy. Oo. Patiwas na sila mon. Aron madali ta. Sige. Mao lagi tumon ba? Kang kanang usbon ako. Daang pamahay god, daang pamahay ba kanang kay nagasinabot manis undoy si titina. Ang ato ba nga mahimutang na ni sila nga atong mapanalanginan ba nga makasal unta sila. O say kasal? Dili ko musugot. Ha? Paimon. Pamay man kahaning inyo ha. Uniha, bisag kinamos, wa mo da. Nayabag na kamon. Sinayabag kang musugot lang kang pamay ang atong anak bisag una sa ginamos. Wa! Uy! Mon, kanang istorya pa ganin ato. Istorya pa ning amo, oy. Wa pa ni resibo. Kuan ba, nalanghid nang mi ba? Kay mas maya magunang formal ang papalanghid kay ang ato ba nga matigayon ta. Dili pa man ni pamay, oy. Muna lang god. Oh, lagi ba? Pagamog daghang pagkaon. Daghang pagkaon? Usa mi pamay sa inyo. Oh, uy, way problema na. Ang hila ma! Buwangon ko hino ng mga unin nyo. Kisay nag-ingon ni Momon nga musugot kung pamayan nila titina. Ikaw na din magbuot ron. Ha? Maakang. Wa pa na ito. Buot uroy mo. Kuhaan lang ko kabuot ninyo ha. Way pamay nga mahitabo. Kung wa ko'y pagtugot, nakabati mo. Wa! Patuyang kauroy imo na ka. Nagbuot-buot kauroy. Unsa, ikaw na lang magbuot ha? Sa ingon ana lang kasayon. O yun day katong undoy nga mahimong ba ng titina? Wa naman kung tayo mahimo kang. Babay man kung ato. Unya, may butoy naman. Dila may, unyag may butoy. May sugot na lang unta, kakang. Aw. May uban-ubalik nila sa titina. Imbes ani na tatlo siya din sa tuwa. Tuwa na po noon. Okay, nayabag man ang atong anak. Nawagtangan na mas buot na titina. Ambot kuno sige pakaon ni undoy niya. Kuan. Wala. Animal. Naana po kang sinyalan na ka. O, tao ng akang. Kay maumang kuno ni ako roy ang pagsingit. Kung sa may kanin mo ko ha? Way kaunin eh. Ni amang kuno sila sinayusing. Ondoy og titinan dinhengon pang nanay nako. Basin kunong mamay ba? Mautong midagan dayon ko. Aron pagpakisayod. Kay basing na ay kaon. Hain naman sila. Mangutan nakaghain sila. Tuaday among gipalayas. Ha? Gipalayas? Kabad ni mo ng akang, oy. Magdili palayason ko wala. Wa may dabi sa ginamos. Correct. Wa man kaha sila'y dala. Hilom ko wala, oy. Nagkasinabot, oy, Mus Imon. Pauli na, ha? Layas na, day. Wa may magkinahanglan ni mo. Sibat! Doon kung titina tayo. Doon din siya resulta sa atong pag-adto sila. Anong mag-uol man siya nga, first base din noon ta. Kabante kang imon loy. Na, tunada lang sa istorya. Surrender na. Gamay lang duot ang kuwang, daog na. Matikod ka. Si Akang lang yung atong problema ani. Bawi tayo akong sabtan tayo. Anong problema ako na ito tayo? Atong pagkaon. Mamahit ang titina, asang tanda ang pagkaon. Problema gitu oda. Maglisod man kita hapit sa pagpalit sa pagkaon para nato. Kana ba pagkaon para kinuos para pamay lisuran na. O gani. Saan na to tay? Teng ka. Padra. Kaya ang may ini no. O kuan kanang magsulisit. Ha? Magsulisit ta. Asa magsulisit? Kana ba mangita tag sponsors ba mga sponsor? Pareha nang magpista bagod ka na magsulisit ang komite ba itong mga tubig-tubigan para sa mga premyo o ka nang magastos pista god. Oo, bitaw no. Si Direk Atoy nga inyong direktor ba? Oh. Ha?
Kuya Nick, pipito ito na. Oo. Eh, Vice Mayor Alan Bukaw, ito na to. Oo, no? Oo. Mau, di, mayroon ba ng tao? Apila sa itong Jonas Cortez, kalungog na to. O, padunito ito na ito, pagkaon, kinsa pa'y atong kailang mga, mga patabangon na to. Si Katay. Oh, apilo to si Kat. Asa mga kusyali nila to. Bantay kang papa ni mo imo. Or kasabot na siya nato, di ba? Si mama ni mo akang hinoon. Maagyutan aw na ko nga, problema yun na nato. Gamayin lang yun ko ang litin. Ay, gul-gul diha. Maayo na, Doy. Pero sa tanaw na kong tatay ni mo, okay naman sa tatay ni mo. Tao. Doy! Doy, hay ta, Doy! Pagdali, Doy! Si tatay, Doy. Naon sa manon siya. Ato ako nung gano siya. Doy! Doy, hay ka, Doy! Doy! Tay! Doy! Doy! Tay, ano ha? Nay, tala ba? Unsa ning papel nga akong gigunitan, no? Oh, badpipar mo na, tay. Amaw, badpipar, bitaw, nay. Bitaw, badpipar lagi. Ayaw lagay. Basa-basa. Gato ni Estado, no? Ikas barangay. Gitagalan lang nag-usak si Mana sa pagbiya din si Utang gitukura sa itong bahay nila ni Don Sulatorio. Nirigner. Ha? Hindi ko na, tay. Oo niya, Doy. Tay Usting, unsaon man ninyo ini? Ay, ipasidaan naman ako inis undoy ini tin, dugay na. Mo niro na ni anak yun. Ha? Wa tay mahimo ani. Di man niya among yuta. Ila man ning Don Sulatorio og Gregner. Kita gimadda na nako nga may tabo na gyud ni. Labi na ro nga kamo na gyud ni si undoy nakalayo na gyud mo. Pero kawa sa dilay kaluoy, uy. Mudetso-detso di silang pahingilin ninyo. Asa man mo balhin? Dili sayon og dili dali ang pagtukod og bahay. Ninumdum ka sa puhang lini dito si babaw sa bukid, tin. Nag-isgot man may ani ka di adto pa katong nisgutan ni namo mga katong nag-adto bis inyo. Gisgutan mo ang sitwasyon ni sa amo. Ako siyang gingnan nga lagmit. Kapawaon kong Rigner kung may bawon siya magkauyap ta. Ikaw mo siya, ako nung sa'yo problema. Pwede rin ako nung adto may balhin dito. Undoy. Oh, ayaw paghilak. Kung ano na ba maisulti sa tanod nga nagatulin ini, dili lang kami. Basta po dahil kuno sila papa ug mama ni mo dito na. Ihatagan lang po mga usa ka semana ni Don Sulatorio sa pagbiya si Yuta gitukura sa inyong bahay. Unsa? Kinuo ko. Mauna ni resulta titinas imong pagsupak-supak sa mong gusto. Saon, mas gipili man ni Mos Undoy kay ni Dong Rigner, idi mauna ni ron. Asaban may magita ka puyan ini ron. Unsaon na lang na mo ini. Baka. Gusto na. Usaon ka man. Mauna man yun ni. Mangita na lang tagpaagi kung sao taon pagsulbad. Maingon ka lang anak mon. Unsaon man? Nya, na kay solusyon. Hoy, tubag ako, naa na ba kay solusyon? Ug ikaw titina, si Undoy magyo imong gipili dahi. Unsa may ikatabang namo aron makaling tawas mi ini problema ha? Unsa titina? Wa lang unta to nimo ing atuas titina o sulti kang. Wa man ka maluoy sa atong anak. Ug diin man ko sa akong gisulti ni titina masayop ha? Diin? Pero kang Hilaman. ako Kay kinsa ba man di basulo na to ni hitabo? Kung may uyon pa lang untas titina sa tong gisulti, o bisagwa na lang unta siya magpaborot atong Undoy, di unta ta maproblema ron mon. Di unta ta palayason ning atong gipuy-an ron. mo ato ka tang blas. Pagpatabang tang blas. Suod man sila sa Dong Rigner o si Don Sulatorio. Ug sa may katabang ni Blas nato mon, siya ba'y tag-iyas yuta din he? Under ba niya si Don Sulatorio o Dong Rigner? Dili kang ang ato nga magpatabang ta ni Blas nga ikasulti bisan hain nila ni Don Sulatorio o Dong Rigner. Ang ato nga manghangyo ta nga dilantahin lang din he o bisan na lang og
Angan-anganon ba ta, dili? Di bang po sayon, uy, ang pagbalhin ka, uy, bisan may kwarta pa ta. Na, samot kay wagyod. Mao na diha. Kung gihuna-huna pala untas imong anak, di unta ta maingon ini. Ay, lagi. Unya usaon naman. Wa naman. Ang ato nga magpakiluoy na lang tanilang konsulatorio og dong Regner. Ambot lang ni Momon, ikaw may laki. Imo man ang obligasyon. Di kunin mo tabangan. Itang duha. Maniho dito imo mon. Bahala ka diha. Problema na nimo. Tang. May buntag, Blas. Uy, nung sa ngano kadaghan ba ni mong bindahe sa buktot og naong? Ngano? Mayo gani kay... Hey, pastilan eh. Maura ni akong hiyaguman mon sa pagkadisgrasya na mo ni Dong Regner. Disgrasya mo si Dong Regner? Uy, maunay na hitabo, Blas? Oo, mautaon. Binagyon na ako. Mamatay na ko atong kalakiha. Oo niya, si Dong Regner. Ay, na-injury po. Daghan sa itong mga bunog og samad sa naong og lawas. Parehas na ko. Ay, magpatabang mangkudunta minimos akang Blas nga makigsulti ni Don Surato, ni Dong Regner ba o ni Don Solatorio baka alang sa unsa pa man. Nga, mga bugo man mo sa akang, nagpalupigon mo sa inyong anak. Okay. Saon man, Blas. Bisan pag anak na mo, Tina, dilim na mo kontrolado ang iyang pagbati. Di gid may kabuot niya, bisag saon ba na mo siya pugos nga Dong Regner. Mauna. Ewa man gud ninyo siya pugsagod. Saon naglugak-lugak man mo. Kumbiyansa man mo. Di, nakahoy-goy noong unggoy o okoy sa inyong anak. Ayun na lang kong sultihi, Ana Blas. Panghangyo lang ko nimo ba nga tabangan unta minimo kamis akang nga makigsulti ni Don Solatorio, di ba, kang Dong Regner ba? Inaunsa ka ba ang taon mo? Para sa unsa pa man? Wa na'y amor si Dong Regner ninyo. Kuan man god, Blas ba, kaning ipadadaan man gud mig suwat nga ipaagas barangay sa kapitan nga gipapahawa ng misyuta nga gitukuran sa among bahay ni Don Solatorio nga yuta ba o kang Dong Regner. Mo ba? Gaba na ninyo. Yusikan man gud ninyo ang kagayunan. Sulbara na ninyo. Blas, kining tabagi itaon ni kamis aka, Blas. Bisan sa pagpatigsulti na lang ni bisan pinsa nilang duha. Pahangyo ang taon ni Blas. Unsa? Kamangabgag na ang gud nila. Wa sila mauaw, ha? Nang hangyo pagyud sila nga makigsulti bisan hae namo ni Daddy Solatorio, Las? Ay, kuan dong si Imon na dong ang may-ari na ko nang hangyo. Mga way uaw. Sultihi sila, Blas, ha? Sultihi sila. Kung si Titina mismo ang makigsulti ug mohangyo nako, bahin sa kahimtang ron nila ni Imon ug akang, may puruhan pang mausab ang among huna-huna. Ha? Pero kung dili, mas maayo pag mamutos na lang sila sa dili pa mapupos ang adlaw nga gitagal sa pagpalayas namo nila, ha? Kay tingalig ipasunog ko pang ilang bahay aron mas butagam sila. Dong Regner. Ibunog mamakag. Ni arabali ka din. Ganina kong... Nagilakad ka. Wa bang good. Malimot pag ka. Madaot atong bibi. Sige, laka ni mo. O yung kamusulti gilin ako kung sa ilakaw ni mo pag-adto ni mo sa inyo itong sa iyong gabi. Okay ra lagi. Di bang good okay good? Mamangita na po sila kabalhinan o puyo. Basta, okay ra.
magtiwas na tagsultihay ni uli nako. Training ron ako sa pagkasikyo. Muadto na ko ha. Sige doy. Ato na. Pag-amping ha. Oo eh. Basta pinangga na ako ang musulti. Amping yun ko. Kisa ko eh. Sige. Kiss na oh. Asa mo kong kiss? Ibabaw sa ubos. Ayaw gud pag inamaw gud. Kanya hayran kontrahan kanilang papag mamada. Kigraon kay ka. Kisa ta nang aping-aping we. Nagisig binuang doy. Unsa ba mo sa imong gustong hagkan ha? Ako gipasabot. Lips ba o tiyan ba? Ang imo bang tiyan mo ay ubos, dili ka nang ubos sa imong tiyan mo akong kisan. Kaya na, madinasa tumibi diha sa imong tiyan, di ba? Ikaw gidoy. Makiyas ko ni Mami Bibi ha. Gusto na uy. Namakiro pa mas tatais baka. Unsa man? Manuta ka diyot sa payag? Naunsa ka diha? Sumbagon tanuon ka. Lakaw na uy, sige na. Malit na ka training ni mo. Pwede pa man good. Oh? Sige na ba? Dili lagi. Sige, inik-uli na ko ha. Pagilom uy. Lakaw na, sige na. Graon gini mo uy. Kapal ng tanak, Bi. Gara ba? Uy, ang imong kamot ay. Pugan na ba ito kamot? Uy, kapos kong Bibi. Dili sa mong, diya sa mong tiyan ba? Lain mo po di mo gustong tapon ako. Sige na, lakaw na. Malate na ka. Sige. Tuwa na de si Undoy Dayten. Oo tayo, Usting. Mayo taon kayo ang akong lakaw. Kaya sa pagkatuna ko sa akong mga kumpare-kumarin ako, mutabang sila para sa pagkaon sa itong pagpamay dito sa inyo. Mao ba tay? Pasensya na ka tayo, Usting ha. Okay naman unta kung walang good. Ay, okay na dayo yun. Sa ingon ana magina. Ang ato ba nga, malipay po sila sa papa o mama ni Mo. Salamat tayo, Usting. Ay, salamat ba? Oy, sabog ka. Di ka angin pasalamat. Oy, anak na gutak ka. Ka. Kaya po kung kistom lang naong ni mo, day. Okay ra bag. Ikaw lang ako sultihan sa akong pagpakiksulti nilang mama o papa gabi itay. Ingano ko dili. Okay raman. Maluoy man ko kung undoy kun. Konsultihan ako siya kung sa gisulti ni mama. Dili ko gusto nga masakitan siya tay. Ang ako lang po nga, doon ako'y kasultihan ba? Unya dili naman kalaing tao. Unsa man? Ayaw nagalain tay ha. Basta ayaw na po sultihi si undoy ini. Lagi. Puan. Kay si Undoy man ang ako ko nang gipili kay sang Regner. Unsa man ko rin ikatabang ni Undoy nila nga gihingin la naman sab sila ni Regner og ni Don Solatorio sa yotang gitukuran sa among bahay. Tay Usting, uwa ka malain tay? Malain? Prangka lang pag-istorya ba? Bisan kinsa naman tingali, malain ko. Pero nakasabot mo ko nimo. Nagpasalamat ko nimo Dayten. Kay misalig ka nako. Nga bisan ingon ana ra nga akong anak kaubos. Mahal nimo siya. Tay Usting. Sakit ba ya Dayten? Bitaw. Sakit yun. Kay anak ko gud si Undoy. Pero ang samay akong mahimo nga. Wa man po taon ni. Pobre man sab mi. Pamila ang saligan. Ang kanira yung bunguton nga naas-taas. Ang Ginoo. Ang pag-ampo ra gyud ngadto niya. Makalagot anaka. Wa na gid mo balik din sa ato mo. Ganahan titi na mo balik din sa ato kang nga kun makasulti mo taas mo kay ka mga manulti. Unan pa nga dauto ni mo Undoy. Ay. Unsa man di ako isulti niya mon nga para nako kana man yung Undoy ang naghatag og buset sa tong kinabuhi. Ay, ni mo kang. Dawato na lang gud natong kamatuoran nga mauna gyud ni. Sa untaman. Hilom, muingon ka lang gihapon nga saon taman. Uy mo naglakaw ang adlaw ha. Timan
usara kasi man ang gitagal nilang Don Solatorio og Dong Rigner nato din he. Ya asa man tabalhin mon? May nakita na ka? Ambot, oy. Ayo! Nayong unto! Kisaron? Noy Murag Iman! layo pa man. Nanampit naman. May lain pa ba di ang mukalit og tunga? Way lain mon. Si Kuala. Usa may tuyo ini. May lain pa ba di ay? Taon nga po gipangitaan na mon. Wa man goy pipitan ng babayhan na god. Kadit akong arion. Ako may gisampit. Papauli Masay unsay tuyo. Papauli Nagdugang lang nas di malang sinyal lang dako. Padoon kong blasa ila? Mao bitaw nay akong giingon ni mo Noy Imon. Sig balik. Masig balik ka ron. Deklaro lang ganin ako kalaha ka. Unsay kolahan Noy ay? Di manggod kolaha ako pangalan god. Kuala raman god period. Ay o lagi. Usa mo ganito yung i-blast na ako. Nganong ako may imong pangutan-on, maayo mag-ako si Blas, siya'y pangutan. Jugo. Lusot po ay. Kay di man kakasabot, ari pa man ka mangutanan ako. Ay ma'am. Di na kumutanan ni mo. Nganong gitawag man ko nimog, ma'am, maayo magmaistra ko nga dili man. Baya, kanimo ko wala. Lakaw na. Last blast ko mo atur ko niya. Nay, wala ay budbod Budbod? Bongyo, jud ka nay, oy. Budbod, gagi. Kunway budbod, hotdog. Ay! Budbod? Kunway budbod, hotdog? Wa may budbod. Kuan, kining, Unsa man mo, lingi-lingi mang tamon. Unsa? Ha? Wa may budbod. Ala, sige, pakatag hotdog. O sa bangko ito yung blast ni mo? Ay mao bitong magkuyog unta ta. Basig mo tabang nga siyang ikasulti na tos Dong Rigner o si Don Solatorio ba ka? Unsa man? Tanakang mag-uban ta dito sa kablasta na. Oy, pastilan, Blas. Kaluoy ni mong tanawon anang mga bunog ug bindahi ni mo, oy. Yan lang kugululoy pagang. Doon to na itong istorya, aron nga makadesisyon dayon mo. Usa man ituyo ni muna mo, Blas, ha? Mon, human sa itong panagsulti, gitawagan ako si Dong Rigner. Nga gusto lagi mong makigsulti niya, unay Don Solatorio. May chance, kagihatag si Dong Rigner ninyo. Nung ayaw ninyo kusikin ni higayuna. Unsa man, Blas? Usa sulti ka, Blas, ha? May posibilidad pa kuno na mausab ang iyang hunahuna sa paghingili ninyo. Kana, kung si Titina yun mismo ang makigsulti o muhangyo niya bahin sa inyong kahimtang. Unsay ngan? Saman, kaya ninyo? Sulti na yun. Kaya ba ninyo? Nagitawagan ta dayon ka Dong Rigner pag lakaw sa duha. Unsa isulti nila, Blas? Wa man makatingog ang duha dong. Dahil akong gipangutana kung kaya ba nila ang pag-ingon ni Titina nga siya'y makigsulti ug muhangyo nimo bahin silang kahimtang. Nagkaduol na ang tagal sa adlaw nga angay na silang mulaya sa among yuta, Blas. Kung dili mo duol nako si Titina, magkamumhog yun sila. Ha? Kay unsa man di ay imong plano dong? Ha? Unsa dong? Ay, alisod sa gikondisyon itong Rigner na to kang. Unya, ang giingon ni Blas nga posible nga mausab ang una-una nila ni Don Solatorio sa paghingili nato. Sa ato pa, why siguro? Di sa tamo ulit mon. Ato na tos Titina. Ha? Maadto tos ilang ustig? Hindutan ninyong undoy Tintino kay nabdos na ka. Ako ini, kanus apa ka ako mo nabdos. Kung padayon na ni mo pala, nga maglaag-laag ka, nga di perming mamanti. Na, lain na bang panahon ron. Layo rang usa ka buwan nimo, masudlan na nagtiki ng tiyan nimo.
Kalain, tiki. Kanang bata, dili kog tiki. Magsigig ingon ang tiki ay tiki. Tiki. Tiki ako, anak. Ten! Yan ako dahi, Ten! Si Undoy. Hala, ni Anas Undoy, magtiwas na po mo himo sa inyong anak, no? Kung saan na ay paghimo ninyo anak, Tin, pwede pa tudlo? Saba di ako wala, uy. Kawagin ni mo ibuot, uy. Sugod ako sunod na adlaw, Ten. Tayo sing trabaho na ko. At ito ko sawang mag-secure. Ay, punsya pa kong batayan. Kaluyan kita ako sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, Doy. Magpaamisa, Doy. Salamat, Doy. Kay wag kita pasagdi sa Ginoo, Doy. Bisa sa atong kahuyangan. Ala, bayot ta ay kanoy uste. Ano kayo kang bayot sa tatay, ha? Wala? Iya, bagkakwala. Kasi bayot. Uste na lang gusto nood na usteng ay. Mag-char-char pa dyan na sa'yo, uy. Ikaw, gid ko wala. Gusto ka tapalusog kag 200 kwala? Ayaw, tanay, ay. Maguba ako ng ananoy uste. Nga mingon makang bayot ba ko? Ingon man ka. Kay wag kita pasagdis ganoo bisan sa atong mga kahuyangan. Hasta ka duy no. Mahuyang ko daay ka. Mau. Ay, di mo pala, oy. Ambot, di mo pala. Day! Sino'y imon? Day, si Papa. Yan sa mama ni mo, Day. Dayon mo, Mon! Kang! Dayon mo! Unsa man din ang tuyo ninyo nako paimon, maakang. Oh, Kang. Hala. Nangutaan ang atong anak. Sulti. Ma? Titi na, Day. Pwede ba ming muhangyo sa papa ni mo? Unsa man na, ma? Pa? Di may gusto mahawa sa atong gipuy, auntie na. Kay dugay na kayong panahon ming nagpuyo diha. Wa pa ka matao. Maong nagpatabang miniblas ngay kasulti unta si Dong Rigner o si Don Solatorio baka. Aron ang yuon bahin ni Ede. O sa pinagsulti nila ni Blas o Dong Rigner, giingnan siya ka may posibilidad nga mausab ang ilang huna-huna sa pagpanghingilin na mo. Kun unsa maakang? Kung ikaw mismo ang makigsulti o mohangkiyo niya. Unsa? Makatabang ka ba na mo, Day? Titi na. Titi na. Ursa man. Kada kay wa ka mo tubag. Nagpasabot lang nga dili ka mo tabang ka mo. Ngawa ka na bangin labot na mo. Ayaw pagsulti o ingon ana, ma. Nahibaw kang dili ko ingon ana. Pero ganun dili man minimo tabangan. Aron magkalingkawas minining problema na mo karon. Nga ikaw raw sa mismo ang hinungdan. Kay dili ba tinuod mon? Banay pa. Dili ta niya supakon. Wa ta magud-uda para sa atong kaugalingon. Apil unta siya kung misugot pa siyang magigpagkasali Dong Rigner. Titi na, Day. Pasagdi siya mon. Supil nga pagkaanak ko'y batasan. Nakiksulti pa ganita. Mo na yung nakatunan din eh. Gusto na Kang, igo na. Di aman unta ta para manghangyo ni Titina nga tabangan ta. Pero, Day, nagsermo na sad ka. Ipakita na sad ka sa imong batasan. Mon, di basol ba ko nimo? Kung basol man gani alang nimo ang akong gisulti. Oo! Unsa? Animal. Wala na dili na ta magpakita o nga hawd ta Kang. Nahirada na ng anak ta. Ha? Oh, animal ay. Hoy, Mon! Huwag ta to ay! Nganong imo mo kong gibiyahan dire? Mon! Gusto natin? Gusto na, Day. Gisakitan ako sa mga gipanulti ni Mama Akang, Doy. Abi ko bag nakaamgo na siya sa tanan. Pero nasayop di ay ko. Wa pa di ay. Maayo pa si Papa Ibon. Pero si Mama. Gusto na, anak.
Sige lang, pailom lang ka. Ilang pagila. Sorry. Kita mo maingon ini kung dili pa tungod ako. Tay. Diba? Kung sadaan ini, tanan. Sadaan ko ini kung ako ni mo. Mahal di ka. Tay. Sorry. Sorry, Day. Mahal ang ikaw. Ikaw ang tanan alang ako din. Sorry kayo. Hala, oy. Katwit nilang tintinog undoy no uting, no? Ninot kay silang tanawon nga nagakos. Mihilak si Tintin, si Unday mihikap sayang nawong. Unsa kay batiho na ng gakson tano? Gakos na ako, wala rin makasi ikaw. Ha? Bitaw, no? Be, mo gakos ka ni mo na uting ha. Gakos lang. Be, ay. Unsay pamati ni mo? Ay. Ha? Naagi mi tukod ki, unsa daay nagay gi. At ukod ba, eh? Murag taong? Dili, oy. Murag okra. Hanggaw ka? Gibiyaan lang ko nimo dito sa ilang usting. Labaw pa kang titinang imuna ka. Nawadaan po kas ka buot imuna ka. Alala, sige. Sulti di bisag unsa kang. Nganli ko bisag unsa. Dili ka makabasol na ako nga naingon po ko ini. Kay, naluoy ko ni Titina. Naluoy ko sa akong anak. Huna na ko. Dili ta makabasol ni Titina nga nung na-inlove siya atong undoy nga. Kisaway na ito ginganlan og unggoy. Nga batig na. Kay si Undoy na may nakasabot niya. Kay si Undoy na may masumbungan niya sa tanang bati nga atong gihimo. O gipanulti batok niya. Imon. Sayog takang kung unsay husto o unsay dili. Ang ato lang kay sobra ra ta ka-ambisyoso o ka-ambisyosa. Sa walay pagpakabana kung unsa di ang kasakit nga gibati ug mga kasakit nga gibati sa atong anak tungod sa atong gibuhat niya. Sa wa na to paghatag o kagawasan niya, ilabi na gyud sa iyang pagbati. Kay musugot kag sa dili, wa tay laing gihuna-huna. Ang ato na yung kaugalingon. Imon. Igna kong sayop ba ko sa akong gisulti. Igna ko kang. Oh, asa ka? Ush, asa man ka, oy? Maunay na kapali mo. Kay taas kay kagarbo. Dili ka mabati. Saan na ito pagkasinabot kung mag-iringon ka anak kang? O saan man, oy? Uy, ni akar man Dennis may sapa kang habi man akong asa na ka. Sorry kang. Sorry nga nakasulti kong ingon adtong tanan akong gipanulti. Dili unta to angay na akong isulti pero gibati na kong kaluoy ni Titina. Ato siya gipaantor sa dugay panahon. O karon lang na ako masinati og mahuna-huna kung unsa di ay ang kasakit nga iyang gibati sa tanan tang gibuhat niya. Gusto na mo, gusto na. Tinuod ang tanan ni mo gisulti. Nawato na lang gud natong ingon ta ini. Sa utaman, ipakataw man tag pobre. Naana naman po tayo ni nga itong kahimtang kang. Karoon na lang tang di kaagwanta. Hangway patang ingon ani, dili ba? Unya mo. Unsaon naman lang tain eh.
Asa ba tabo po yung maabot ang panahong gitagan nila ni Dong Rigner ang nonsulatoryo dato? Asa man mon? Ahak. Natandog ang akong mga samat o bunog. Kagwang. Ahak. Dili pa ko makasiyon sa ayon ng lakaw ini. Aron pag-follow up sa akong mga runner. Huwag ang mga hinampak po. Kung dili ko mo follow up, di lang po sila. Di lang po magparamdam. May sabgani kay naataon si Dong Rigner nga nangabugar na ko. Kay kunwa pa. Ay, saon ka ko ni Don Sulatorio tungkol sa akong dako-dako pang talo nila. Uy, may nanawag. Basig ang usan na ni manghinampak na ko mga sakop. Basig mo intrigo na ni. Uy, kang Dong Rigner man di ay number? Hello? Dong Rigner? Dong? Hello, Blas. Kumusta na? Pastilan, Dong. Wa pa may nangintrigo sa atong mga tao, Dong? Dili na may bot kong ipasabot, Blas. Ang bahin ni Akang ug imon. Sa akong gikondisyon nila. Ang hain ko ato, Dong? Uy, ang hain na, Dong. Ang bahin ni Titina. Nga gusto na kung siya'y magigsulti ug muhangyong na ko para sa iya mga kinikanan. Oh, wala. Oo, bitaw dong, no? Oo, bitaw dong, no? Pahong ba rin mo, eh, Blas? Unsay sulti nilang Akang ug imon? Kuan. Wa mo sila mo ari, Dong. Unsay wa mo na? Gibaliwa lang din nila ang akong kondisyon nila. Oh, basin, Dong. Unsay basin? Wa din mo pala pa, ha, Blas? Kuan ka nang na-injury man ko, Dong. Di kong kalakaw. Lupig pa'y gituli na kong mulataw ko. Animal. Kamang, Blas. Kamang. Ngeto sila. Ugba na ang adlaw nga akong gitagal nila. Busa, kung dili yun magpakiluoy na kustitina, kinahanglang ugma inig-anha na ko. Wa na sila sila. Sultihin sila, anak, Blas. Unsaon na ko? Pag-atos ila dong gabi naman. Problema na nani mo yabaga ka. Hello, Dong Rigner, Dong. Ahak. Agay. Natandog na po na akong samad. Kagwang ini, kagwang. Ahak. So may gustong Dong Rigner. Mukha man ko nga tos ilang akang imon nga. Gabi naman. Hey, pagkatabudlong. Unsa may tuyo ni Blas na ako tong punyong nga paatuon man ko niya og iya kong suhulan. Oh, sila pangutan ako la. Isya may dunay tuyo nimo. Taak, pwede mong punyong nga kaoy. Bata pa gani ka, pilusupo naman ka. Lo, hindi manggod. Dihabit ako na suon nimo. Sagdi lang ko, kay dako naman ko. Ikaw kay gamatitoy pamang ka. Lain na ba na si Blasto? Basta mo adto ko sila, manguot. Ayo palkansi, bawas ko dugkuot. Aw, bitaw no? Sige, bantay ka lang, Blasto. Basta manguot ka o, kinuutay dyan taron. Ay, salamat wala kay niya kagyod. Oo, kay suhulan man ko nimo, be. Basta mo anhi ko. Dali. Paduol dire. Yan may distansya man kanako taon. Saan man nimo pagkaklaro kung layo ka? Dili ka manguot. Manguot ba, oy? Ngano ko daw manguot ko? Dili ko manguot, oy. Aw, diwi lang ko, oy. Dili noon ko manguot mo, distansya ka. Kay gusto man kong manguot ka, be. Wa, gabae. Yabag. Chor, kang gusto ka? Oy. Oo, basta pabawsan po ko nimo, Belan. Usay baos?
kung mangut ka, babawsan pod ko ni mo kuot aron dili ko maalkansi. Ala, no. Hey. Okay. Basta way paakay ha. Way paakay kamot. Bastos man ka, Blas. Uy, mangut, gikagi. Gikagi. Ganahan kang mubaw. Sige, baus. Basta ha? Ulgi. Sige. Agay. Kumusta ko lang. Ganong nagpaulo-ulo bang kang Blas ko, wala. Misugot man sa kang sugoon niya nga risamo. Bitaw ko ala. Gabi inoy. Tingaling makasabaan ka sa inahan mo, iniguli inyong wa ka dito. Unsaon man niya pagkasaba na ako ni nanay, ngawa man ko dito. Na? Ay, nalagtubayin ang bahin namon. Wag yoy, klarong dulngan ng istoryahan ninyong duha. Paundayon ni na lang na. Bitaw no'y imon. Ay. Ala, sige. Diretso akong sa gisugong Blas ni mo nga rinamo ko, wala. Wa manggod mo sulti ko. Bisan kinsa kuno ninyo pa, tuon niya kay importante. Aron dili mo mahawa dinis inyo. Akang? Mon. So orsamar kang, ikay mo adto o... Mao din na ituyo ni Dong Rigner namo, Blas. Abi na kung unsa, Blas. Relax naman kayo mo, paminaw na ko. O kira mo, mawa mo ugmas inyo. Nga dili na mo makapuyos inyo. Kang. So, lang sa Dong Rigner, Blas, o si Don Sulatorio, baka bisan hain nila, God, nga magpaabot mi ugma dito sa amo, kung moadto yun sila. Ha? May nang makakita sila na mo, Blas, nga mobiya na mis amo. Di ba, Kang? Mao ka na, Blas. Ingna sila, ana. Kung mga ahap mo nila. Nga nung ingon anak na may ilang tinubagan, ha, Blas? Doon na sila gisaligan? Gusto na good day silang palayaso na mo sila silang gibuyan, ha? Nga nung kalit ba lang nausap ang tunada silang srihan, ha, Blas? Nga no? Kining, kuan, nahibong bitaw ko dong. Nga, mula naman lang. Wa nila nga, papahawao na sila dito sa ila. Animal. Gipunan hinuon nila ang akong kalagot nila. Sige, Blas. Mauma ka na ilang gusto. Makita nila, Blas. Makita nila. Sa musugot, o sa di sila si Papa imo ni mo mama akang ni mo day titina, no? Nga makasal mo si Undoy. Ipakita lang gihapon na mo nila nga respeto mi nila. Pamayan ka gihapon na mo nga to sa inyo ug mas gabi eh. Ang buot ni mong ipasabot tayo, Usting, ha? Dayon na to nga itong pagpamay. Rain or shine, by crook or by hook. Bitaw, mauna din. Tayo, Usting. Undoy. Ayaw gabi. Ayaw gabi. May nanang pit. Ako na lay susi. Tingog di pa paimon og mamaakang, Doy. Tayo, Usting. Unsa? Sila ron ako sa may ilang tuyo nga. Lawom na mga gabi eh. Usting, bay, ayaw pagsabta nga kining amo pag-anhining lawom ng gabi makig-away o makigalis minimo ni Undoy o mismo sa among anak. Mao na, Usting. Dili gubot ang among gianhi, kundi para sa kalinaw. Paimon, maakang. Pastingan, salamat sa Ginoo. Kanindot naman ana ba? Abi ninyo no kanang pamimi mga tuog kay kamugi among gisgutan dire sa among giplano nga pagpadayon sa pagpamay dito sa inyo og mas gabi eh. Mao ba? Kang. Dos pa po. Wa naman tingali kinahanglan na ang pagpamaiting. Kay magasto-gasto lang taana oy. Ang importante kung unsay maayo para sa atong mga anak, ato nang sabutan ron. Mao ba? Ginoo ko. Salamat taon. Daytin, nakabati ka? Tinuod ba niya akong nabati ninyo, Paimon? Maaka? O wa ba ko magdamgo? Tinuod ba ni?
salamat inyo ni Imon. Nangakang. Bay Imon, day akang ka lang daghan kay salamatin nyo ha. Pubida no. Wa may magdaho nga ni gabi una madawat mo ang grasya gikan sa Dios. Nga dugay na namong giampo ni Undoy. Bita. Mao na Imon nangakang. Kadiyot. Okay ra na kang mag-imon lang si Undoy nako og mag-akang lang nimo. Nagkasabot naman tang ipakasal sila. Di ba maayong mutaho dapos Undoy nato og papa ug mama? Si Titina mitaho namang tatay usting niya. Bitaw, Doy. Pagmama na lang na akong daan, Doy. Nya, pagpapa na lang pong daan ni Imon. Undoy, nakabati ka? Saka Doy? Tingnan ka mong noon diha. Doy? Sagot tayo problema ni mo, Doy. Walang ko kapugong sa kong kagalingon. Tayo sting na Imon nangakang. Imon? Pa-Imon di ay mamakang sa may di magkahilak ini nga uwa mo ko magdahong nga maingon ining tanan nga nakadaho naman ako. Doy, ikakos mga bagay. Agay. Pagkapig. Wa pa Imon. Wa. Joke to. Ikaw gina. Salamat ninyo pa Imon. Maakang. Dili hitopngan ang gibati kong kalipay ining tanan. Wa na ko'y pangayoon pa sa Ginoo. Wa na. Kadit. Wag natin dalim tanda po. Unsa man? Kuan mo gud ato day ngang atong tawag mon. Ato na maginahin pong ipakasal sila sa Undoy og Titina ba. Magpari na ko nimo o magmari ni Mari Akang. Okay na. Maog yun, pre-usting. Pre-usting. Day, isuryahi sila natin sa atong lakaw ba ang tumiaging adlaw? Kanang problema na to, ma. Gi-open na namo ni Undoy nila ni. O dito may mismo si Undoy. Nakiksulti og nanghangyo sa lula nila ni. Nagkahiskot may anak sa miaging adlaw pa. Labi na ron nga, nagkasinabot na mo ni Tatay Usting. Okay ra ang apuhan nila ni nga ato ta mo balhin silang yuta. Mao ba di ay, Titina? Doy? Undoy, Titina. Kung mao na, pagkaswerte yun di ay sa akong anak nga ikaw ang iyang ipili, Undoy. Bitaw, Doy. Salamat kaayo ni mo. Kay bisag lahi ang among pagtagad o pagtratar ni mo. Laguna-una po dahil ka sa among kaayuhan. Maakang, Paimon. Ang tinawag Paimon, Maakang, kung unsa mo kamahal ni Titina nga akong pinangga o ginikugma, ingon sab ni ana akong pagmahal ninyo o pagpangka. Undoy. Ay, arang-arang na lang. Ay, arang-arang na lang. Kay, dili na kaayo sakit ang akong mga samad ug bunog. Padong na gyud is pagkaayo. Ay, labing siguro nagpaingon na ron to sa Dungrignir din he. Balas! Oh. Balita! Balas. Balas! Si Kuala, kasayo bang... Ano ba, ini nga buntag pa mo ganing nangutana ko nimo? Ingnang kuota. Aps! Abdi ka nakatapi Ang imo lay kuota, ayaw ang ako agod. Kanay, murag idangat magunay-unay ko. Selfie. Kuan, kasluno na baya si Undoy og si Tintin. Unsa to? Unsay kaslunon? Laki, di ka mo to, nara nimo. Pagchuroy? Labaw pa manggod ko sa charcod. Hilomoy? Tinuod, gi. Ako ingnon si Undoy og Tintin na nga imbitahon ka, basta dili na ka nako manguot balas. Mag-usap pa ba ganito, Regner? Dugangan pagyan mo ang kaawaw nga gihimo nila ni Akang, imon og Titina ni mo.
gusto lang akong mas pasakitan pa si Titina ba? Kay way anak nga malipay nga magtanaw nga ang iyang mga ginikanan magkalisod og maproblema sa pagpangita og kapuy-an. Bisa di ka mo ato, may gipalihok na kita. Gisabot ko na nga ito, abogado. Siya na mahibawas lang. Dili mahimo, Daddy Solatorio. Gusto kong makabawas nila. Gusto kong ipatagamtam nila ang linugdangan sa ilang pagkahanggaw o pagkaway ikabaws. Oh, karangin mo. Hala ka. Excuse me, Menag. Excuse me. May tingog ang akong cellphone sa sala. Ayaw na lang pag-ari pa, Dong Regner. Ayaw na lang. Kung anong dili magkuni mo paanhaon, Blas? Ha? Ngano? Kay, tingalik ang imong giingong mubaos kanila, ikaw ragi hapoy maunay. Unsa? Kung ngano man, Blas? Ha? Kuandong, kanang dili maayong balita. Unsay dili maayong balita? Sulti, oy, amaw! Ay lang po kung nganlig amaw dong, oy. Sige! Dago! Ay, paita. Sulti na, oy! Hanggaw! Kining dong, dili pa lang yung dugay na kung naibawaan dong Regner. Kasunod na dahil si Undoy o Titina. Unsa? Gilupig yung kagunggoy dong. Gibuno lang kagbudlat og mata. Animal! Paglaro na sa, paglaro. Ay kung binuang, tingalig mapatay ko ikaw inig-anhan ako. Ay, bastinan, oy. Wala kitaon kung magbinuang ni mo dong, oy. Tinuod ang akong gisulti sa tanang tinuod. Si Kuala mismo ang nagpahibaw na ko dire. Si Kuala? Kantong kulungo og sinyalan, atas. Mituo ka niya? Oo, dong. Kay mituo man kaniya, nga sa ato pa, duhanay kulungo og sinyalan niya sa inyo. Ha? Nganong duha naman, dong? Kinsa may ikaduha? Mangutana kag kinsang hanggawa ka, ha? Kinsa ikaduha? Dili ako gikastorya. Ang imong gikaistorya? Kinsa may imong gikaistorya diha, dong? Bugo! Ikaw, oy, panuway! Ako, dong? Kay kinsa pa man ay akong gikasulti ron, ha? Nga ikaw raman. Oo, bitaw, no? Kita naman dito, ng istorya dito. Maunay likong ebidensya, Blas. Nga parehas mo skwala. Nga mga kulungo o sinyalan. Pero dong, kineng, tinuod man ko nang akong gisulti, good. Kasunod na lagi sila sa Undoy o Titina lagi. Gusto na. Paabot ako diha, Blas. Paabot ako diha kay tukon ka inig-abot ako diha ng imong gipanulti. Hello, Dong Regner? Dong? Wala. Giputulan niya ang among panagsulti. Bastilan, di man siya matuong ako. Kikulong ako. Sinyalan pagkulong ko, priyas ni Kuala. Unsa man is Dong Regner noon? Ako noy. Sa ko kuha, kulong ako niya, sinyalan pag yun. Di man ko na mamakak si Kuala, God. Mas may maklaro ni. Kay kaluoy ni Dong Regner kung mo anay pa siya. Niya, tinuod yun ang kasronon na sila si Undoy o Titina. Tuon ako sila sa imonog akang. Tingali, matuo ko ni Dong Regner kung maabot na to siya. Bahalag magkaang-kaang kong maglataw. Basta masiguro lang ginagong tinuod ba o dili, ang gitabi ni Kuala di rin ako. Ay, si Akang na lang mo pasabot ni Mustanan, Blas. Kang, unsay? Di kasubo na mo, Blas. Pero natimbang-timbang na namo ang tanan. Og nakadawat namin ni Undoy nga maoy mahimong pamanhonon ni Titina. Nasa ato pa? Oo, Blas. Tinuod ang gitabi di Kuala ni mo nga kaslonod na sila si Undoy og Titina. Unsa? Agoy, tinuod gini ay ang gitabi ni Kuala na ako. Nang imon, nayakang? Nga daw itong nagnanggog ka na ko, Blas, o nagnoy ka ni Akang. Nga ka? Wala. Naunsa naman ko ini, oy. Natakdan man ka akong Kuala. Nakulungo nga siniyala naman pagkatingali ko ini.
Sa pagkadungog lang nako sa istorya mon, nga nagkauyab sila si Undoy ug Titina. Atong higayon na pagyud mon, nalantaw na nako nga wa na gyud tay mahimo sa pagpugo sa atong anak. Kay lahi na siya, mobarog yun na kon sa tanaw niya na siya susto. Samot na siyang pagmabdos. Oo niya. Andam na ka, ha? Saon sa? Dako magposibilidad nga moanhi sila Dong Rigner o Don Solatorio. Kay mao man narong adlaw ang gitagal nila nato sa atong paghawa ning ilang yuta. Dili ba? Oo, tanahon lang nato mo inigabot nila. Bitaw. Total mingon mas usting. Pre usting. Nga dili ta nila pasagda ni Undoy. Dili sa takunon ninyo mamahawa din Kung dili gyud sila mismo nga tag-iya sa yuta ang muhingilin nato. Mag-inunungay mangkunutan ninyo palayason ng yuta. Dako kayo nga akong pasalamat mo, Ginoo. Sa tanan gyud. Kay wa gyud minimo pasagdi. Labi na gyud ang pagkasinabot nila ni Paimon ug maaka nga. Di tayo usting ug Undoy. Pero doon na pamid akong problema, Ginoo. Bisan tuod kun mipasalig ang apuhan nila ni nga pwede ming ato mobalin sa ilang yuta. Pero nindot na kayo ning among tapit. Dinhin ako makamatngon og buot. Pero kung mao'y imong pagbuot, Ginoo, ikaw ni mahibaw na mo. Amo nang gitugyan nimo ang tanan. Litin? Sorry ha. Nangadsi man ka. Nagampo ko, Doy. Butahan na sumabot akong asawa Bini mo, hurot akong tanang bilib ni mo, hurot na. Ikaw ha? Naanapod ng ulo-ulo ni mo. Ulo-ulo na san. Tinuod akong gisulti ni mo. Doy! Doy! Si Tatay Usting man ron, Doy. Nga naman ka? Ginoo ko. Nga naman ka? Painag sa tubig. Dali. Pinakuyawan lang tanin mo tayo, Tubig! Kana lang ba na ako? Kana banga. Tunga pa na. Uy, nga nung ka namang banga, Doy. Aron madali ba? Muro magsitatay nga nanugab. Musta ting nugab Ay, gibali na ko, tiba. Basi masuk ko na kami kung murag bakang nanugab. Sabi na, baka ka ron. Inasungaya! Ayaw, tao, tay. Ayaw, tay. Liwat man ka kunin mo, tay. Ito, noon sa maka, ha? Yawan naman sintin mo. Bitaw tayo, Usting. Ayaw lang kakuyaw nitin. Sorry ka nang. Dalang nis mayong balita nga ako ni Bawaan dito sa barangay hall. Ha? Unsa may ba yung balita, tay? Doy! Tay. Tunla. Tay. Dito man na yun, kahawa ni Yuta. Gitalukan sa tumbay. Ha? Unsa? Ang gano'n ko taon, tay? Yay! Nakuha mong gano'n Nagsulti bing kapa sa atong kapitan ba? Dili na kuno sila si Dong Rigner o Don Solatorio ang tagian ng Yuta nga gitarukan sa tumbay, Doy! Unsa? Tinuod ka, tay? Tay, Usting! Basta sila papaimo ni mo, mama akang ni mo daytin. Dili sa mahawa. Tinuod ka, tay? Tinsing, unsa kay? Pamati mo. Sige, tay. Ina, kapti yung lugan. Sige, tay. Wala ba kayo mong lugan, Mati mo, miadto sa barangay ang tinuod at tag-iya ining Yuta na to din, Nya, dagda sa dokumento o titulo. Hasta sa gitarukan sa bahay nila ni Papag, mama ni Muday. Nya, tay. Kini Yuta na to din, no? Kinabagaan sa Yuta na to din, Igo na dahil nilang prinda nila ni Don Solatorio o guway baligya. O naa sila kasulatan nga ilan yung lukaton sa lukatuig. O nagtuo sila si Don Solatorio nga dili na ni malukat sa tungod sa kadako sa pagprinda ini. Ha? Tingog ron. Nya, tay. Mao ilan ning giangkon. Pero niya. Mibalik ang tinuod nga tag-iya. Aron ilang lukaton nga mao nga wa ko ni katungod sila si Don Solatorio og Dong Rigner sa paghingilin na to. Ginoo ko. Tinuod ka, tay? Lips sa TV. Ayaw. Tinuod ba ka, tay? Nagtoon. Dool na ako sa ilang blas. Dadon ako siya dito sa ilang imon ug akang. Aron hinginlan sila sa ilang gipuyan. Kitsa man Si Blas. Blas, nga nang mitawag pa man ka, ha? Doon lang sa inyo. Ay,
Wa pa man yung ka maabot diri dong. Ayaw na lang pag-ari. Kay palsas dong. Palsas ka. Unsay palsas, Blas? Ha? Unsay palsas? Kwan, kanang parehas pas madyong dong. Palsas. Way daog. Magdarong, Blas, ha? Gibuangan ka na ko. Wawa dong, oy. Unya! Oh, bitaw dong. Kwan, manggod. Duha gini ka, dili mayong balita nga kung iksusulti nimo. Ay, unsa lagi? Sulti na yun! Kuan dong. Blas! Blas! Kuan dong, kanang gigiato ginako ba sila si imo nugakang ba? Tinuod yun. Ikasunod sila si Titina ug Undoy. Unsa? Maminaw pa ka dong. Dili gyapon ni may balita dong. Sulti! Di man di kuno kamoy tinuod nga tagian ng yuta ni Rinong. Labi nas gitarukan sa bahay nilang Undoy o Ghosting o gingon man sa ilang Titina. Ha? Kinsay nagsulti ni mo, Ana Blas, ha? Kinsa? Oh, hello. Hello, Dad. Unsa man ni binuanga, Dad? Unsa? Saan nagipanood din ng Regner? Tinuod ba, Dad? Nga igo lang giprinda ni mo kining yuta nga gitarukan sa mga tao dre, ha? Labi na gyud nila ni Titina ug ni Adtong Ghosting. Sundi ko tinuod, Dad. Regner, Bullshit, Daddy! Regner, kining pasabton pamati, ha? Magod kining... Ayaw na lang ipadayo ng bot mong isulti, Dad. Ayaw na lang. Kay bisan wa pa ko ni mo pasabot. Klaro na. Nga nagsam lang day kong lubog, Daddy. Regner, pamatias ako. Hello, Regner? Hello? Hello? Monitor ko niya. The number you have dialed is Shit. either unattended Di or siyang out of kontak. coverage area. Damn it! Wa kay klaro, Daddy. Wa kay klaro. Ang may papagumupakita ilang Titina og sa mga tao sa ilang dapit tungod ning... No. No! Nagunsa daay ka din sa Barangay Hall Blas. Anong tanam ka? Espiya ka? Aw, nagkuan. Bisag dagang taon kay nagkuan ka. Sabar ko la, oy. Mura ka sa korek da. Kisa kaningan sa tagihan ni Yuta din sa ato nga. Buot ng mulukat ini nga to nila ni Don Solatorio. Si Ma'am Ani. Ani? Ani. Oh. Kanang gikasulti sa kapitan ba? Naluho kayo pamisti. Hayag kayong tan-awon. Mauna. Pobre na sa una. Karon, dato na kayo. Kay nakabunal og hapon. Aw, nakabana da ay. Dato kayo. Dato kayo. Nakabunal og hapon. Bali ay. Aw, mo ba? Mula na siya si Ani. Unsay apelyido ka ni? Nipot. Ani. Nipot. Oh, very good, Balas. Ani, nipot. Mori di ay hayag. Labi na gabi, no? Oo, labi nagba-round out. Pa-round out. Pero naminyo naman ka naghapon. Nipot tayo hapoy apelido, gidana. Sa may kompleto nga nga sa hapon nga, iyang nabanap eh. Dili na nipot, oy. Di na nipot. Dili na, oy. Saday. Nakatuyi, gikuto. Ha? Ay, basta lang. Ay, kuya wag nga na. Nagkatuyi, gikuto. Mas kuyaw, gitugan anang kauban niyang hapon, Balas. Ha? Nay, kanang hapon nga yang kauban nga dako og mata ay. Singan, hapon rekog mata?
Huwag karoon ba ko kadungugan na da? Sa ko to, Ayaw pagbuot ko, kay mauman ay nasuwat dirigod. Hala no. Ay, magkasinabot kita inikwala. Kay murag. Hapit na kumatakdan sa kakulungo o ka sinyalan ni mo. Wow, kung dili na ka magbirip balas, parihas na agigtab jud. Nay, oh, wa gani ko manti, oh. Hoy! Amaw! Ay, ang yabag kakalagwalisay! Hoy! Anong milingiw daay ka balas ay? Bisag maoy uyon, manguot pa mong gani ko. Ala, no! Ikaw ha! Takagawit ay! Milingiw ko kay luod. Luod! Luodan ang naang mo balas, kay daghang nagpatay ani ang... Trining! O dara, ang sunanan nga sa mga maluto ka sunan na, dara. Kamoy bahala din na, kay hapit ang oras kasan nilang uling titina. Mag-ilis na ko ha, dinilis ako ha. Para na mo da. Okay, sige, salamat. Ay, lagi mo ilis. Malita. May ako'y kaslo na unta nga ikaw man, unsang tawag kayo? Ikaw ay paniguro nga dili ka malit diha. Eko ka balak eh. Ay naunsa kang bayad ako nakailis. Titina. Nakailis na mi oy. Ang ako ba nga makailis na nakakaroon para magdungan ta? Ay lagge. Ito naman. Nagwatas tingin mo sakyanan oy mga tuna kuno ta. Uli ni. Kanim gusto tatay gud. Tara. Sunod dayon ni Usting ha. Ay dahil ni. Hi. Usa naman ka. Usa pre Usting. Let's go. Uy, wa pa man lagi kang kailis, pre. Naghukasay pa man lagi ka ay, diha. naunsa man. Ay, dali lagi kung makailis, mariyakang, oy. Oo, na mo, sikinan to. Musunod na rin ko. Unsa man, doy? Dili pa ta magikan? Unsa nang orasa, Bitaw, doy. Na, makasabang kita sa parang igbalita. Lagi, ato na ta. Unsa man, ang tanang mga nang luhod na? Largan ta, doy, largan ta. Nanantan na eh. Hasta mumarog na anda. Tala. Sige. Basta, ang mga nanguyog, nakasakay na truck. Sige, larga na ta. Larga ta, Brad! Uy, balargahan na ning auto imok, oy! Mok, larga na, Mok! Ay! Huwata ko ninyo, oy! Huwata ako kay pasakya ako ninyo, Uy, si Kuala! Saan di Kuala, oy? O pa may pag-abot inuot? Liban ako ni Kuala. Hinay kayo tingo, pero kusog kayo dagan, oh! Kapit ko la! Pas! Ngayon, ang Tintin nga mi pasok, Shh! Ay, amiga, bayan ako na si Tintin, do. Amiga ko na, do. Saba, Kuala, uy! Ikaw nagkisaba dili simbahan. Ay, Killjoy, dyan na sila ni, Hilom lagi, kakasabantas pari. Kangayan sa akong asawang may pasok. Kagwapa niya. Wa nagigit pang iuon ni mo, Lord. Doy! Nagaduulas ti Tina, Sugatas niya, magdungan mo paingot sa altar. Oo, Lini. Kulbaan ko na. Uy, wala ka masugat. Naras ka din, Kulbaan ko, Lin. First time ang din ako, good. Hilom, first time po taon. Ingon, anak, good na. Sige na. May anas Tintin. Doy. Tay. Hindi anas, Blas. Okay na tayo, Usting. Usay, okay. Basig ni Asigner. Unsa? Doon ikaw inday o ako nang naasawa daghan Mitambong kaha si Rigner? Dili kaha kini mubabag sa ilang kasal ni Undoy og Titina?
Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala at tangi ang katapusang sumpay ning mamingawan gid ninyong sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Gisuwat ni Glenn Pino sa direksyon ni Inday Bambina. Dalit kanato sa RMN Drama. Wa mo makita king hitsura kay gwapang sexy. Ug mo to mga ka-listeners ang part 14, no? Nasayot pa ko ganina, part 13, part 14. So part 14 mga ka-listeners ang ato ang kuan ron, ang atong upload, no? Nya ug mapuhon panikamutan ako mga ka-listeners nga maka-upload sa part 15 sa atong drama, no? Nya manira naman yung simbahan ron. Maghinahinay na ko mga ka-listeners, no? Sa sunod wala ta mo shout out, no? Ug sa mga ganahan magpa shout out, maglista pa ko mga ka-listeners kaya na ako'y ballpen. Ipalit ko ballpen mga ka-listeners para makakuanta, maka shout out apohon kay magsulat na lang ikuan samtang wa pa maayo ko ang usa ka cellphone. Okay mga ka-listeners, kay manirado ng simbahan. Lasutso media naman siguro, no? Lasutso 32 mga ka-listeners, no? Hinit uli. Og happy Sunday sa tanan mga ka-listeners. Labi na sa itong mga listeners nga OFW, no? Amping mo kanunay, no? Nga di malimot sa pag-ampo mga ka-listeners, no? Mong gina importante kayo, no? Sa gingon pa ni Ripon Morales nga ASAP mga ka-listeners. Always say prayer, no? Nga mo set out sa gamay bin ni Ma'am Life Journey, Ma'am Jisuli, Ma'am Bill, Kitpe Garcia, si isa tayo si Julie Wong Stevie, no? Si Ronel Pasco, nya si Roger Villegas, si Ongol Toledo Vlog, Miss Tayap, no? Si Amorlina Alcala, si Marcel Humawan, si Annalyn Buatis, Annalyn Samson, si Chairpar, no? Si Miriam Rostria. Nya sa sunod gayon na lang tong uban, no? Kay kanang wapa jud ko katimaan mga ka-listeners, no? Bawi ra ko pohon. Labi na nagplano kung akong ipaayo itong sa cellphone para sa iyo na pagbasa sa inyong mga comment, no? O na mga ka-listeners, no? Sa pagkakaroon nga wapa, pasensya kayo sa mga nagpa-shoutout, no? Sa luwa ko ninyo nga wapat na makalugar o basa sa inyong mga comment o shoutout. Labi na sa mga bagong listeners ba, no? As Yasmin Soto dahil, o si Renila Omega, o si Julita Ungay, no? Shoutout. O si Juan, no? Nya mo to mga ka-listeners, amping mo kanunay, no? O sa sunod gayon basta ugma makalugar ta sa katapusang sumpay sa aning dramaha nga ang gugmang buta, no? Part 15. So panikamutan ako nga ugma pohon maka-upload ta sa katapusang sumpay mga ka-listeners. O mo to balik ko na ko amping kanunay ug di malimot sa pagampo. God bless mga ka-listeners, no?